Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad sa kami ng Jeffrey Morales. And then may partner ka pong diri, Grande Tayad. Okay, kumusta ka mo tanan? Napamati ka ron. I don't forget, asap yun ha. Always say a prayer. Ay yun na kalintimigal ang atong una pagpanalangin na to sa nabang magkagahom. Thank you kay Lord. Si mga hata ka na mong grasya. Bueno, di na tamo kay karon di na manglangan. Ang suwat ang pagkaratang matagan ng patagan. No? Pinadakan sa kababae. Patago lang sa ngan nga Delia. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Arellano. Kiksunan ang atong sender si Delia. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga sobra kay kahambog ba. Wa gyud tihik-tihik. Hinungdan nga na problema na hinuon ko. Kun ngano ingon magud ini ang mga paghitabo. Kaming mga mangingisda, kaming mga sakayanon, nagasalig lamang sa dagat, nagapuyo daplin sa baybayon. Kining kabus namong pangita, pangisda lang yun taon. Ay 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 ay, sa dugay ng panahon. Katambak, bao, bugaong, danggit, barungoy, banak, ug kitong. Tulingan, mulmul, ang duhaw, barilis, lapon-lapog, bulinaw. Sagad na mo kining makuha, ning halapad nga kadagatan. Grasya alang ka na mo, gikan sa kahitasan. Mauray huni sa kagabion, ang hinagana sa kagmaing balod. Ang hinuyuhoy sa mabugnaw hangin, muhupay sa kasing-kasing. Inighunas na sa dagat, panginhas among buhaton. Mamaling kamig mamasol, labas nga isda among sudanon. Iparis na muskinilaw, linungag saging og bahaw. Ay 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 ay, inundayog bahal. Mauray huni sa kagabion, ang hinagana sa gagmaing balod. Ang hinuyuhoy sa mabugnaw hangin, muhupay sa kasing-kasing. Laod among latas-latason, nunos ulan among antuson. Katugnaw among bation, kulbas sa dagat, dili balihon. Kining kabus namong pangita, panagat ragyo rin taon. Ay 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 ay, kaming mga mangingisda. Ay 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 ay, ning daplin sa baybaday. Day, day, day. Narinig ka na ituyo ni mo sa Pariisko. Kinsa na? Si Pariisko na ituyo ni mo. Sige, sige, na. Orbida, saan ko ito yung presko taon? Ito na. Ito mo ba nung tang Pasko na ako pariyon karon naman hinuon yari. Oy, pre, ikaw din na? Ako tao ni pre. Dong, manghuam ko na sa nimo usa ka libo kay iyang ipatambal sa iyang anak. Ay, problema. Sa klibo rin ay. Isang 2 klibo pa. Gikam sa kong tagaan ni Sir Glenn Pino o Trismel. May na kayo ni. Limpino pre. Oh, kailangan. Tinood ka pre. Ay, saba kayo. Maestro man na. Wadi lang ko musaba nga niya, pre. Wa ko musaba, pre. Kay ba ko manghuwam ni ka na unsa kay. Ni andar na sang hambog aning tawhana ay kanahan ginis dagol. Day. Mo unsa man koy kwarta diri ha? Oh, di ta kasulti no unsa. Ang may nang mahibaw kandaan nga wa koy kwarta Ay, diri. pagpalit itong snack ba? Snack. Kay magkuha pa ko sa kwarta. O magkuha ra man ka kas imong kwarta, madugay pa di ay na. Basi nagdali na kay magpatambal na siyang anak, ihatag na lang na. Ay, maglugit pa ko sa kansiya, day. Nabukod ito'y ane, kakidot ko day, lugit pa di ay, pe. Pre. Pasensya ni kita pre kay taon puro si taon tag piso ri taon pre. Mahal lang mga taon ni suho snowbig pre ba. Ya man ako bahog sa bangko mao nga kanala sa pre ha, kanala sa. Ay, okay ram ni pre bugata ni ay. Sa Malagi. klibo baka ni tanan pre bugata. Oo, sa klibo na tanan. Sobra magaling na. Og dunay sobra iuli lang niya. Oh, boy, pre uli ina. Lawat pre ha. Ay problema pre. Basta naalang way problema. Di gibito bumudaw tataon ay. Tabang ko da.
Lagi, pero ay lang sa kuwag, pre, hisgot ka ng iuli, pre. Masay pagtuloy mo. lagi, Sige, pre, labat, pre. Sige, Ya, atong lang ko, pre. Mukapakapin pag yung gano, bida. Yaon sa man, kadaog ka ng pulusin siyo? O, sa man, kadaog ka? Okay na, pre, kadaog ka? Okay, pre. Budara, pre. Sige, pre, arin ako, pre. Taon ka lo, sa parais ko, taon. Gliso, taon, alsas pulusin siyo, taon. Balik sa klibo. Maayo hara. Oh, naunsa ka ni Delia? Si Paris ko naglisod intawg pasan sinsiyo nga imong gihatag nagaginod. May na lang. Ay, sige ba iwa sa'yo nada. May na lang. Nakada lagi. Mao gani nakada pero nagbaguod in town. Pero ang akong katawan, Sabang kaysa kitawan. pag-abot ya dito sa may karasada na buslo tong gisudlan nimo nga mamiso. Nangatagak ang mga sinsiyo. Kaparaw gid mo eh. Naon sa man. Natagpo yung tagpamunit. Sumalasa tayo ano ha. Hindi na to kompleto. Ugo sa kalibo na porbida. Guwada na to na Gisapot gid ko dito sa bahay na oy. Oo, nga naman. Da, kining bana na kong hambugiroon. O nga naman, unsa naman sa gipanghambog sa imong bana? Laliman ka nay nang huwam niya kwarta, iyang kumpare. Nang hangyo kay patambalan ko nung iyang anak nang huwam og usa ka libo. O niya. Giingnan pas kanahan usa ka libo, bisag 2 libo pa. Haskang hambugiro, lagi tawhan nanay. O niya? Aw gitagaan gyud 2 ka libo. Pero pulos mamiso kay halin man tos tubig nga hughog. Hala ay nagaginud in town ng iyang kumpare nga nang huwam og kwarta. Pero timbog ata ng mamiso. Uy, pulos tag piso niya balig 2,000 o 1,000 ba to? Unya nahibaw ka kung sino nahitabo nay. Pagdas iyang kumpare sa pulos mamiso. Nabuslot magod ng plastic ang gisudlas mamiso. Di nagkatag ang mamiso. Aw nabaw in tawag pamunit ang taos piso. Uy, Mao ba? Kaluoy ko. ingon ani ang batasan sa kumbana, may pagkahambog ba? Unsa imong kinahanglan iyang dublihon. Unya, Uy, tay! Asaag ka man? Nahisalag ba nga akong amahan? Asaag sa imong mata, anong masaag man ko nga ako maning bay. Ay, di. Dali. Kamin. Oh, welcomes. Porbida. kamo mapanghilom ko naman duha. Uy, Ay, parehas lang baya mo. What's the matter? Mo duha no, paita gid yung mga in-English. Ang Amerikano nga makadungog sa inyong in-English, mo na hinuoy sungguhon. Ay, come on. Kasudlan nas tatay oy dagul oy, naara mo ko nas pultahan. Bida guys, so dali. Kamin. Sige, bitaw ko ingon come home, welcome, come in, come Ay in. na lang mo pag sing in-English kay mabuang ta ninyo. Dali sud na nga re. Ikaw dagul bahanggaw jud kay ko. Tay dali lang tay. Kaning nakapit namang pista din sa ato. Banghangyo ang ato masilingan dito, banga unta, maka-sponsor ba ko numok dito para sa kalingawan. Pwede ka mag-sponsor doon, ha? Magpa-variety good ta, may. Unyawa may budget ang barangay. Okay, problema tayo. Pila may kinahanglan ninyo? Ay bisag 10,000 lang ko. Ay, mo na 50,000 tayo. Kinuo ko ni Andar na sad. Unya dong. Sa adlaw sa pista ba, mag-asal ka, bisag usal lang ka buok. Ha? Usara? Bisag duha og buok. Ginuo ko kakuya po na ko. Tabang mga langit. Ay, dili man ahambog ng iya Marioy ni pare. Kay, tinudon man niya. Gawas lang kung mapasalig siya, unya di niya tinudon ang iyang gisulti. Dili niya tumanon. Kay mahug yun nagbutbuto ng imang bana. Pero kay iya mang tumanon, dili na hambog, uy.
Tabang lagi tingaling iyang gusto, Mari. Kay ug mutuman ka sa imong gisaad, hinambog ba gud na? Hinambog na Marie, kay di pa na binutbot, dito man na siya, hinambog ng iya, ha? Na, di na lang tamang glalis, anak Mari. Kay para nako, no? Kung naay mo duol og mga igtabang nako o niya, nako ikahatag, aw, malipay ko, eh. Kanindot anang magkatabang ka? Marie. Dagol! Dagol! Day! Ngano, day? Ha? Naunsa ng TV? Murag nihanap man lagi ang kalain na gud ani, murag manig hanap pa man is Diyos panas. Aw, unsa? Ipaayo ka ni dong. Ay, so, sino ipaayo mo nilabay na? Ha? Dukduka ko nun ng TV na unsa na, basig maulian na. Pukpuka ka usa ba? Bisag idbunal pa rin mo, dapugo na nung mayo, we. Daya sa doy, grabe sila siya magkahapak. Nawagtag naman yung noong tao ka ng TV, oy, kabungos na mas itoy, oy. Ingon ko pukpukan ka usa, dili kay kadaghan mo pukpukon. Palit ang pag TV ay, unsa? Magpalit kag usak TV di ay, ha? Isang duha pa! Nanasa ding iyahang, iyahang hindi mo dagulo, eh. Day. Amok ni mo, eh, nagtuog na ko. Ito, nagantubag baliga. Sabi day? Mata sa, Sa? mata sa ba? Eh, supsupon na yung mata. Dagulo, niyapag ka na diha. Yeah. O, di ba? Kapuyan, mo katugon na Mata sa lagi, supsupong mata. Kiza, dagulo, kapuyan ang imong style diha. Uy! Sas, bida ka puya ba eh. Naunsa pa eh. Sige na ba, mutan na pagin siya naunsa na eh. Ayun, sige, gusto ni mong mahitabo kapuya, ani. Uy, gusto kang muskur. Paskuro tago sabi, sa gusak suyo pa. Ayaw po tag si Rohi taon. Sige na pa. Ay, ano sa naman ni, uy. Ay, di mo dagol, uy. Huna-huna lang gigadako ni mo. Sumura ko taon. Magkahimo pa da ikuno ka. Huwag nang diliman. Sabi na, ay. Mula, pas bot-bot. Magkahimo ka pa sa kanang kuan. Unsa? Kanang butanga, kanang usak crowd. Usak raw. Isang duhaon pa. Baday galisod, guys. Usa duhaon pa ni mo. Nanasadang iyang duha. Duhang tunga niya to. Day? Lagi. Nigtunga. Duha. Hinigduha. Tunga. Sabi na ka eh. Mura mo sa gawa mana. Ano ko sa kinami? Nya, bebe, sa muka, uy. Sige na ba? Awar gini ganahan. Ikaw no, natuog ta diri hanggaw jud kay kastanan. Nayabag ka na dihag. Naunsa ka diha dagol, uy. Basta ka usara ha. Huy, ka usara dagol. Gaduha ba? Kumot ito eh. Naghagok. Pagkido na nito, Hana. Ang buti mo na yung dagula ka. Uy, kamay na ko pagkatug. Imo lang siya kong gipo ka. Unya karon naghagok ka niya. Imo kong gikatugan. Kakidot, hindi mo kay kini mo hapakon. Uy, Wagid ako tinggi akong bana pagkaugma kay naglagot man ko gipukaw ko nya wagid ayon. Unya, Day, paliw tag towel, debe. wa dire. Ay kog sugua kay nako gibuhat dire. Ano? Oh, ingo kami gibuhat ka. Naghinungko, ano lagi ka diya? Nagunsa ko? Naghinungko. Nanghinguko ko, ako nanghinungko. Unya, kani paghinguko, di ni buhat man ni. Naghinungko de ka, porbida. Bisa magtuwad-tuwad pa ko ngari, buhat lang gihapon ni. Wa ko magkurong, Ay. nanghinguko ko. Ikaw unta magmaligo ka, magdaka unta sa imong mga gamit para kaligo, di kay magsikag panugo, kapulan kay kandako da. Bida sa nimo. Ako naman ito pula nun. Ay unsa na tawag nimo na kugihan da ila. Bida sa dinoon. Ay sig bida-bida diha, kapuya nimo oy. Stilan sa dimo da eh. Porbida sa dimo. Sa suko. May gudit siya na ako. Bakit suko man ka? Ay, Sukol ka? Ha? Sisukol. Ay kung sakasakahin na imong tingog ha, basi nagtuo ko. Oh, eh, kung supa ka ha? Kausa lang be. Kausa lang. Ha, bisa kaduha pa. Ay, matray ko kagita. Ay, yung ko kagita niya.
Sukol-sukol ko nga naman, nagtuog ang mahadlo ko. Ay, tiluan dyan tikihot. Ano ha? Bisag doos ka. Gihagit ka rin, mo? Oo, gihagit ka. Pwes, usay gusto ni mo? Gusto na ko nga magbuwag ta. Lukol man ito magbuwag ta. Ano natin sa kwarto higda? Ako, arakas gawas. Ato ka dito. Di na mo Magbuwag ibuta ta. ko ipasabot. Di na mo ibuta ko ipasabot. Gusto ko nga break ta. Oh, mag-break, ha? Break na ya? Gadi na ako gigutom. Di na mo ibuta ko ipasabot. Oh, unsa ba na yung break? Breakfast o ano break? Leche. Mga otay kay gutom na. May pa! Mari, wag yung ko'y laing kadaulan, Mari. Kamura yun, Mari. Nga naman day, Marie, unsa may problema? Bitaw pa rin. Unsa Ay, problema? namatay magud akong bana, pre. Unya, may problema kung asa midagan nga. Asa mong daga. Ibuhog ko rin mo marida ka naman. Dili, asa mi... Paluktaw rin mo sa daga. Ayaw ko katawa, pre. Kaya namatyan kong bana. Lagi. Asa midagan ba nga masud sa Ay, pasok silungon? din ito sa Pranarya. Daghang lungo dito. Ato si Frances ay, ha? Ha? Mapilihan siya dito. Pili mo dito. Dili man siya kapili, good. Ha? Nga naman. Patay naman siya. Ay, simpihatan ako eh. Mao nga magpatabang kuno siya. Di ba, Marino? Patabang ka ba rin? Oo, kuan, magpatabang ko kay, kung mahimo ba, tabangi ko nga makakuha miglungon, bisag, usa lang gud ka buo. Abisag duha pa! Usa lang, pre. Si Kanut naman ang namatay, pre, akong bana. Dili, i-resolve lang ko sa Maray. Basig babuhi tao ng banan mo balik. Dadi na nang balik, pre, uy. Sure ka, Maray? Di man kada mo balik kung suguon, kana pang namatay na. Gisugo mo na yung balik. Porbeda. Siguro ka, Maray, ha? I-resolve lang ko sa para ni mo, Maray. Sa bungot sa itoy. Ikaw ba nga no magyud ka? Nigara magyud ka? Ano mo di, day? Usaray gipangayo ni Mari, imog yung duhaon. Hanggawa ni mong utok, uy. Aron lang yung kaingnon nga maayo kang tao. Di na ko gustong mausab pa rin dagula ka, ha? Di na ko gusto. Mausab pa ka di ka usa, di na ko magpakita ni mo. Di na nung usap, day. Bisag ka duha pa. Hilam lagi ng lechon, ay duha-duha, nagapoy ni mo, di mong ka na ko. Day! Mo na ako na problemahan ning akong bana kay kutob sa mga yuog tabang di ka mo mobalibad. Imbis mo balibad mo ingon pa hinuon nga bisag duhaon pa. Ginoo ko unsaon ko manintaw ning tawhana. Hinambog gid ka ning iya. Unsay akong buhaton aning niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lilia. Lord, thank you, Lord. Oo. Very salamat sa mga pagampo, ma. Thank you kayo. Okay. Gisendo na to karang adlaw, Si Delia, guyat. Ate Pres, kinis Delia, tungunan niyang bana nga, murag, nakaingon siya, bugiro ko no, hambog ba? Kaya kaniyang bana, imbis magtinihik, na mo patabang niya, dublihon, bilong Ate Pres. Bisag unsay pangayoon sa mga tao, dublihon, yun niya. Kanya, alas ka nangayo dito, Ate Pres, lungon. Siya, kay akong bana, usa lang taon, siya, di, ato dublihon. Dublihon na tulungon. Ayaw, usa lang di. May mga ko sa kalibo, duha kalibo. Duha kalibo, ihatag. Wag yun. Dubli yun yung ihate, pres. Mauna nga ka. Unya, Nagaway siya sa Unya taon. punta na gituman gulyat, gituman ba? Gituman rin sa noon, ma'am. Gituman rin dire sa, niya naman yung asawa. Mauni akong problema niya akong ba? Nakay kuto bangayo og tabang, dili ka mo balibad. Ibis mo baliban, moingon pa yun na, bisang duhaon pa na to. Dublihon lagi yun niya. Saan mo ako tawahan na taon? Unya problema kay wa man tingali matuman ang uban. Ang uban, wa matuman? Ha? Oo, murag na ayaw wa matuman, oh. Wa gyud taon matuman. Oh. Ang ilang to disturya nga pangutana nga sobra sa hambog na iyang bana. Na. Doon na tayo paambit nga murag mo igo dire. Taas-taas kini ni ani sa New Testament gulyat. Kung ari ka dire sa Juan 12 versikulo 3 nga rin nas unahan no. Paminaw na to. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kayo kini og hinimo kinigikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tel ni Jesus ug unya gitrapahiran sa iyang buhok.
Ang tibuok balay nga limyon sa kahumot. Unyang usa sa mga tinunan nga si Judas Iscariote ang nagbudhi kanya miingon. Nganong wa man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 kontris katluan kag katos ka denaryo aron nga halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ako nang gibasa kay ang unod di aning pagkabasaha, ang unod aning pagkaistorya is ang iyang pag-ingon nga nagpakita sa kaluoy kunuhay nga ihatag sa mga kabos kay iya di ang kawaton. Ang buti pa sabot is ang kanang iyahang gingon nga pagtabang ug duna bay motibo nga maayo nagpaluyo. Pareha nang dili matuman. Nga mo na yung imbes usa, duhaon. Imbes usa ka libo, duha ka libo. Usa ka lungon, duhaon ka lungon. Manong duhaon man siya ka? Basta ding mabanhaw na. O di ba ikaw na lang gamit ng ikaduha. Murag dili maayo kayong pagkatubagas na nga yung tabang. Imbes ang tabang mahupay-hupay, murag masamot noon kagool. No? Kay gingnan kanya nga, mabanhaw din na, mabalik na, duha na, o di galing mabanhaw, ano sa para imo, reserve na, daan. Nakus kang Ate Priscilla pa asultihon, di taon siya gusto makakita may unahan, kaya di siya katuong. Uy, nakita ko sa istorya tama ni gahapon, nag-iskot punta ng lungon, nakakita juga na dito sa kabay sa probinsya Ate Pres, inigsaka sa ikaduhang andana si ang bayan as hagdanan. Nga naman. Gitabunang panapto ng lungon. Kay? Gitagana ko no to siyang lolo, ug mulakaw siya. Yan na des daga. Inigsaka ni mas hagdan na pa doon sa taas, na di as kilid. Mami daw ako Ate Pres no, og kuan ba kanang di sa pagkuan no kay kanang bone chamber ron nga nas material mahal mo kay Ate Pres ang uban 25,000. Nya Tag 4 ra mong gud na. dili sa mo ang 25 is pardo 20 25. Milya bone chamber. Mahal kay sa inyo dito lapula Badawi ka pila. Mahal kay Gabs eh. Ang ako lagi agaw si hindi ko lina ba? Kamahal ato ilang. Kano mo ra kadukwag tab. Dato naman o gamay mo. Kanang ay sa Laki ra gamay mo na siya. sa Oh, lagi. Sa private tingaling sementeryo. Dili o isa public. Si mahal. Dia sa pardo mahal kay ang kuan bone chamber. 4,000 ra mong gud na kanang butangan. Tang butanganan sa bukong. Dito sinyo ha. Oh. Ato lang ako palit ito inyo ha, bam, inigkuan, ato lang. Nay sa Dadol. kapitol. Pila to gibayad eh, mura 40. Maana na plano ko Ate Pres, nga kanang mga bukog sa ako ang mga nitaliwan ha, kanang ako ang mga puhan, ako tong ipakaot, ako ibalhin do sa amo, akong buhatan og bone chamber. Diri yun sa may gate kanang mga gruto-gruto kinamo Ate Pres ba. Nigsaka ni musgan, nigsaka ni mo padung sa taas, na diha mga bone chamber. Aba di oy. Sa akong lolo, sa akong papa, sa apo na mo, si Lisa. Ako ibutang din ha, kay Pero para atong- way gasto. Pero atong gidramahan na to gulyat sa Surigao. Ha. Oh, kato lang sir kaysa totong gidramahan ang bun chamber siyang manggirikan na to suluyo sa bay gibuhatan og murag altar-altar. Oo, nindot. Inaana lagi. Pananglitan og buhaton ng imong gulyat nga atong dadon sa tuwa kanang mga yutan ng permit sa kuano kanang May municipal. pagpalit na lang mag-yuta. Di Di ba? bon man bukog mo na Gabs. Bukog naman. Ato ka mga permit na sa kuan sa Sa health department. Sa animal sa iro ko na bon na siya. Sa puti oy. Sibutan mo irong buang. O di kita oy. Nahitabo bitaw no, nahitabo bitaw ni gulyat nga ni anak ko sa among LGU sa Oslob nga ingkong pananglitan og mulakaw ko, pwede ba ko katulong ko magpalubong sa amo ang yuta? Kay nga naman sa ubang mga lugar, oh. Nga ang doktor nga okay ra kung layo ko og tubod. Amot lagi di man na pwede. Gawas kong private cemetery. O kanang Tungkingon Ate Priscilla. Oo, na sa inyo pwede na katong karaan po ba? Pero ambot ka kanang yung nimong kulit nga bon chamber no? Pwede ba sa tuang bahay? Doy. Pwede siguro na. Di na pwede yun. Wa ginagay wala naman ang karon. Di ba na kung anon man na sa... Ato ba nga makakuan sa tas gasto taon ba? Hanggang makabok. Pagaling na. Palita lang ka ko ang yuta dito sa interior. Ay sakto gaw si mo na ng hotdog. Hotdog lagi, galingon. Hindi kita ha? Hindi Kaya ay, kita. amaw man mo. Balik ka! Balik Balik sa adi ato sa paganoy. Gab si Mas Priscilla ba madlok sa tanak patay ba? Hadlok daw. Ako na hadlok ko tanaw pero bungi matay tanaw jud ko Gabs. Ha? Kanang bungi mo matindot sa tanaw mo katawa lagi Mas. Tanaw. on the air ta ha? Ayun nagasug. On the air kita. Baan magagabs. Balik ta, madlok. Sa Ate Priscilla, mahadlok kung kuan gulyat. Baan magagabs. Madlok siya. Once gili ba Balik. galon dyan siya eh. Balik ka ra, gulyat. Madlok lagi siya. Madlok siya? Ah. Di ko mahadlok oy. Nga naman. Ano kung, namatay man ko. Salamat ko ng
naman, no? Tula ko ang pasultihan.